worldwide. Ma, naami meeting karon. Kinahanglan daw nga na ang parents sa meeting kay importante daw ni. Uy, dili ko makatunganak. Sorry ha. Ay, ako na lang, Bia. Ay, busy man si mama ninyo sa inyong negosyo. Sige na lang. Okay ra, nakasabot ko. Bea, hapit na tong JS prom. Nana kay sulob? Wa paligi. Ikaw? Wa pasad. Doon nga tagpalit. Sige ba? Ako ina na ko, mama. Unsa? Mag-apil-apil pag yung kaana? Ma, paapila lang gud ko. Kung dili ko ni mo paapilon, ako riwaan na. Na, tagpila man say abang anang mga gown, ana. Na ako na'y tag 1.5 lang, ma. Jesus Mariosep! Kamahal ko, ana. Ibayat na lang na tuition ni mo, uy. Tugat-tugat eskwela na ako university ng eskwelahan. Unya dili ko papilon kung na mga events. Doon na kay gisulti, Bea. Ma, sige na ba? Paapila lang gud ko. Paapila na lang na. Tito? Abangan gina ko gown? Nga pwerte mangmahala, ana. Magkita ra na natog balik, oy. Pero kanaga experience sa imong anak, ayaw ihikaw niya. Tagsara na mahitabo baya. Nahala, sige. Salamat ka nga pinangga kaning ama-ama ni mo. Salamat, Tito! Bea, tabang una sa tindahan, ha? Una ka mulakaw. Unsa, ma? Pero ma, alas 3 magsugod ang JS prom. Kinahanglan pa ko mangandam. Ay, alauna pa man. Taas pa man ang oras, God. Tabang lang una kay dagan og customer. Way makabantay sa ibong manghod. Ako ra kay si Tito Alfie ni mo doon ay importanteng gilakaw. Pero ma... Naa pa kay oras, Bea. Ay, kay nga ano man gudi ay ba? Kinahanglan ba gudi ay nga mangandam kag maayo? Di man tingali kinahanglan nga bag-on gini mo imong make-up. Bata ka pa man. Ma... Late gid ko. Alas 3 nga mong JS prom o niya 3:30 na. Yawa pa ko kapangandam. Si Leslie, akong amiga. Hello? Day, asa naman ka? Magsugod na og paso ang mga pair sa red carpet, oh. Gipangita na kasi mong partner din eh. Unsa? Day, naapaman ko sa amo. Hala, no, kadugay gud nimo. Unya mo biyahe pa ka. Dapat ka kay maabtan din, he? Magdali lang ko. Ani mo, uy. Kaon na lagrit sukaw. Human na day ang sayo sayaw. Human na in town. Giparisa na lang og lain imong partner kay wa man ka. Leslie, Sige na, kaon na lang. Musta man inyong JS prom, nak? Bea, katuogan ako. Muditso na ako sa akong kwarto. anak. Bea, good news! Dean's Lister ka karon. Tinuod? O, lagi! Congrats in advance, Day! Nana, kitingali mong parents, anak nga time no, ron mo taod sa imong award, no? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Maubanak? Congrats, anak! Salamat in taon ka na ning kamot ka. Wagin mausik ang among bayad sa imong pag-eskwela. Na, mahal ra ba kaayo na imong eskwelahan, nak? Naaka na nga event maaron. Mutaod sa akong award. Ha? Uon sa man ang adlawa? Sabado na, ma. Agoy, tingbisim man as tindahan. Dili lang kumusaad na ka, pero paningkamutan ako. Sige, ma. Kung dili na lang di ay ta manindaan na. Pila raman ang usa ka adlaw ba? Kung igahin nato ang adlaw, di ba? Espesyal lang nga adlaw para sa imong anak. Nahala, sige. Kana. Dili na lang tamanindaan na. Tinuod ka, ma. Yes, thank you, ma. Ako na tingali ang pinakamalipayon na ng adlaw, ah.
imong parents. The program is about to start. Sige ko contact. Dili man mo tubag, sir. Oy, happy na good ang time. Oh, kunoon sa gani ha, ako na lang mo taod sa imong award, okay? Sir. Nak, sorry gid kaayo ha. Unsaon nga niinit manggod og kalit imong manghod. Mauto nga gipa-check up lang namo. Pasensya gid kaayo. Pasensya gid tinuod kaayo biya. Mangaon na lang tas gawas nak. Isip selebrasyon. Oh. Dili ko. Kamo lang. Nak. Bisag unsaon ako. Dilikod ko ni mo makita, ma. Naningkamot ko, ano lang ma-proud ka na ako. Pero huwag yun na ni mo makita. Makayubos kayo ka ba? Makayubos kayo. Unsa? Dili ka musod? Oh, dili. Sige na kagating classes day, uy. Kay baw si mama ni mo, ana? Wa. Wa na magyapon siya ipakina ko. Beya, asa man sa kuno ka, Bi? Magkuyog mi ni Jad. Ha? Hoy, day, bisyoso man kaayo to. Mukuyog ka niya? Wa kay labot kung kisay kuyugan ako, Leslie. Ayaw pang hilabot sa akong kinabuhi. Kaya wa ko manghilabot sa imo. Tagay pa. Oh, sige. Ingon mo ka. Okay. Hubog kang na uli? Alam day hubog ko. Sabi labot ni mo. Beya, kapila na ni mo buhata, ha? Ug akong nahibawan nga sige ka kunog kating classes. Unsa pa nahitabo ni mo, nak? Dili na ako motiwas og college. Beya, Unsa? Makikipon ka na ko? Oh, mahal ko ni mo, diba? Bia. Oh, pero, call center ay trabaho na ako. Ayaw kabalakan ako. Nagtubo ko nga anad og trabaho. Kaya na ko man trabaho, Jed. Bia. ngano namutos ka mas imong mga sidina? Mupahawa na ko din Makikipon ako sa kong uyap. Beya, anak. Naunsa man ka? Imong usikan imong kaugmaon anang tawhana? Anak, pag-enjoy sa imong kabatanon. Ayaw pagdali. I-enjoy na ko kabatanon? Sure ka na, ma? Ikaw may babag, ma. Suma! Pila kay gayon nga na-miss na ko mga school events tungod kay imo kong gipatinda. Tugtan man tuod ko nimo. Pero late sa ko nimong palakton. Katubag JS prom na mo. Wa na ko'y naabtan na ato. Igo na lang kong nikaon pag-abot. Tungod kay dili ko nimong palakon kay way makabantay sa tindahan. Beya, Beya, anak, sorry. Ayaw lang nigbuhat, anak. Kining tanan para ninyo. Para ninyo sa imong manghod. Dili, ma. Mas importante para nimo ang kwarta kay nako. O gisumpa ko na nimo. Kung sa gamay pa ka, gipatinda na kang lola og sayo, lahi ko, ma. Mamatay kong dili magtindera. Hinuon? Dili masigid nimo ma-feel akong gibati sa dihang wa pa ko mo decide nga mo undang ko sa kupag eskwela. Ngano? O sabihin na man nimo? Wa man, di ba? Tungod kay mas gipili nimong maninda kaysa tumanon nimong pangandoy. Nak, sorry.
So, yung una og last na pagdapat ni mo dako. Bea, Tingali bayag mo reklamo ka, human sa pila ka adlaw. Nga nang reklamo man ko nga, ako magadi na mugos nimo nga makigtipo nimo, diba? Og salamat kay imo kong gidawat dinhi. Alangan man og di, uyab dagog ka. Salamat, Chad. Mao na, nagduda ko mabdos ko. Kay wa na magyud ko tong hais akong binungan nga sakit. Oh, ha? Time pa. Murag wa ka malipay. Ha? Nalipay ko eh. Magkaanak na guta. Oh, lagi. Ay, salamat intan. Kay wa ko'y duty ron. Makapanglimpyo gyud ko din sa bay. Maayo! Maayo! Kinsa man ron? Hi, si Jed. Nganong nangita man kaniya? Ikaw ba ang yung bago karon? Oh, ako. So tinuod ko di ay, nga mabdus ka. Kay naklaro naman ko ka na imantiyan. Kinsa ka? Ikaduha tong babae, nga gikapuyo ni Jed. Ug human siya makapahimus na ako na mabdus ko, ug mura na lang kong basura para niya. Unsa? Primero may suporta pa siya sa mga anak. Pero nituig na lang karon wa na good siya magpakabada pa. Maong ni ako. Kay tingalig wa ka pa masayod nga before nako. Naana siya ilaing gipaamtan. Nga wa sad niya suportahi. Ha, basig ikatulo na unya ka karon. Unsa? Hayop ka! Bia, Huwag ka masulti na kong bahin, ani! sorry na, pero tinod, di pa ko andaman ang butanga, Bia. Daan pagyud ko! Maunay nga murag wa gid ka malipay pagsulti na ko ni mga babdos ko! Bia, sorry. Sorry kayo. Pwes magbuwag ta! Og pagtagbaw si mo kinabuhi! Oh, Bia. When you try your best but you don't succeed. Usahay makaingon kong gaba ning ako sa akong pagtubag-tubag sa akong inahan. Kay karon, mas worst pa kong sitwasyon sa iya. Naninda ko bisan mabdos ug naningkamot para sa kaugalingon, ingon man sa umaabot na akong anak. Gusto man ko mangayog pasaylo sa akong inahan, pero dili pa ko andam. Tungod kinaawaw ko sa akong nabuhat, ingon man sa akong gidangatan. Kanimo, Jed, dili na lang ko lumulaom nga magkabalik pa ta. Kay kung gusto ka, nangita na gid unta kag paagi nga magkabalik gyud ta. Pero wa. Kung makahuna-huna manggani kag hatag og suporta sa atong anak sa umaabot, mas maayo. Pero kung dili, okay ra sad. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Bea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagalahan, Fix You. Lights will guide us, and I will try. Ang maong kaagi gibahatan udo sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.